Te, nakoy pangutana nimo ba? Di ba ang mga nanay, ang mga mama, ilaw ng tahanan? Di ba? Saba kayo kung mama. Sabay ang mama? Oh. Di man ilaw si mama tawhanan. Dili ilaw sa tahanan yung mama? Oh. Ano sa mo na yung mama day? Speaker ng tanahanan. Paparandon. Kabalo ko ang sa itingog sa baki pag-ulan. Basta pag-ulan? Oh. O, sige ka ni. Kanang baki nga kusog mga amigo. Sige daw, be. Ang sa'y tingog. Part. Part, ana. Kanang baki nga sismusa. Ha? Baki nga sismusa. Kanang baki. Chismusa? Mari pare. Ang nagchismis niya na sakpan, nabunalan. Ang sa'y tingog sa baki. Na nabunalan. Wits. Miss, ikaw ragyod ang babae nga naglangoy-langoy sa kong dughan. Ikaw ragyod ang babae nga budunggo sa pantalan ning akong galamhan. Isa. Usa man na yung uya butiti? Ayaw pasagdi ang inyong uyab. Di ba? Oh. Higugmaa siyag maayo. Ayaw pasakiti o ayaw pahilaka. Di ba? Oh. Okay. Tansa. Ikaw man gani. Di ka sagman gani ka sa iyong uyab. Hindi ko na kailangan umalis ka. Parandon. Oh, Tag-ana akong naw. suko. Tama. Oh, Kini-kini. sige. Nalipay. Okay. Tama. Kini. Naghilak. Mali. Unsa man na day? Gitubol. Yes, sir. Yung bas doy. Let's go, sir. Oh, magpulis ka? Dili. Unsa man na? Helmet. Bundon! Asa mo ka? Suro-suro ya. Unsa may wala kay gisugos yung papa day? Kapoy sa balay og hinlo. Hinlo na ka? Oo! Kulba agud nimo gud. Nasugo na day kasi mong papa. Oo, mama. Mama nimo? Unsa man imong trabaho? Laba. Unsa pa? Akong laba. Sa imong mga sinina? Oo! Kulba. Nya man kabalo ka mulungag. Kabalok. Oy! Tira ko masaligan kay hilaw. Sa inyong lugar, daghang gwapa. Na! Oh! Daghan. Daghan kaayo. Sa inyong lugar, daghan og gwapa. Daghan po gwapo. Gamay rami.